So guys, another vlog taron. Naatay para lapu-lapu ani. Pero Cordoba, kuha mi diha. Oh, pangitag dagko boy. Nakop mi dring tibor. Kana. Oh, kana arbe. Dagko kayo manok na to. Tagsa ka kilo ni kape no. Dagko kayo. 5 ka buok. Magpaupa na guys, hapit na magpaupa na. Napay dagko. 5 ra ka buok para ni Dong Clark. Atong nikuha na to nga taga Cordoba ba. Nindot kayo ang kuan guys. Nindot kayo ang tubo sa ato ang manok ron nga sa pilmikong feeds atong gigamit. Poultry Express nira og kuan Galimax nga line pwede. Kuha nga lag-usa, duha. Dagko kayo. Usok. Mga limpyo kayo nagnaong. 1, 2, 3, 4. Tara. 5. Mana? Gamay? Dako. Di ba kani tuhikon? Uy. Uy. Ito na mi guys. Kay kuan oy. Bye-bye. Stepor. Napatay kuan usa boy. Napay kuan di ato usa. Kani na nang itlog na oh. Guys. Kani na ikuha ni. Batch 5 ni nato. Batch 4. Kusog na kay mga itlog oh. Na mo na niya itlog ay. Wa pa ka nag-layer pits pero itlog na. Mo na kanin datong manok ka. Napay itlog sa. Nay purple. Ano man eh? Sa basilan. Nara guys. Tara. So, dadonin na mo sa kuan sa syudad. Astibor. Bye-bye na boy. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ante. Tara guys, parong ni sa ilang Clark. Let's na ta ako ng Stibor. Nagdaa sa itlog. Sergeant at Arms na nato sa manukan. Anak gini basta nahinay. Ginagmayng paldo. Nakapalit tag feeds. Ida ko na tag-utang da. Yan na tagi. Saan ko na po. Let's go! Dari babag na. Tara si Dong Clark. Bye-bye na Dong. Ay, shout out ang Hilito Pagaw kay ko eh. Tara lang ba? Ako lang, transfer niya sir. Sa buyo. Oo. Tulo. Ilan sir? Tulo ka buong ipalit. Napay ipalit mong gudan isa. Sorry guro ni duha dong ay. Para duha rin mo. Pila ka buok na lang, 5. 5? Pareha ganina ba no? So may gagawin ba na? Ako sa upuan. So dira guys, na-drop na to si Dong Clark. Suki na to diri sa Cordoba og si Hana. Apil ka kay Happy farming.